Una sa tanan nagpasalamat ko sa Dios sa iyang paghatod nako na dinhi nga, nga dapit no. Uh, second time na kong abot din hi, last December din hipod ko and uh, nagpasalamat ko kay second anniversary sa dapa ingon ni Pastor Peter nga during COVID-19 nagstart ang ministry din hi which is very uncommon sa kay during COVID-19 wala halos ministry yung naglihok ni adto sa Cebu City nagsirado ang mga church and then mga preachers at tog, wala to nga magwali pero din hinoon sa dapa during COVID-19 na extend ang buluhaton and uh, nagpasalamat ko kay two years karon and then I believe nga na improvement kung nagapadayon ta gikan kong sibo ni bahay kong Huibes nabot ko sa Berne sa Kadlaon sa Uzamis dito ko ilang pastor kabando sa Biryan MBC, nagwali ko church revival And ging sila nga dili ko makapil lang Thanksgiving sa Saturday kay muan ni kog Siargao. And uh, perting lipayan nila na kay balo natay buluhaton din ni Ginoo sa Siargao kay noon bi ang Siargao nga tourist spot sa Pilipinas, di ba? <coughs> Muna nga tan-aw nako karon murag na ako atubangan sa daghang king mga turista, no? Uh, pasalamat sila kay kung gusto daw sila mo og Siargao na sila church ka kasimbahan din hi. So i-pray na to ang buluhaton nga maglambo din ng dapita dili lang tungod sa pagsuroy labo sa tanan para sa mga kalag. And uh, dili siguro na to dugayo no ang uh, pagsugod na to sa tung minsahi maabot ra ko sa diha sa likod ma'am diha lang kay ako gikan sa COVID-19 um, uh, ni pag hindi na kayo kuha itong tingog pero paningkamutan ako nga mahuman na to ni 45 minutes nga dulot sa atong kalag. Amen? So please pray for me. Ang verse nga itong gibasa, sinulat ni ni Apostol Peter, Unya kung basaw ni mo ang content sa verse nga itong gipang basa, nag-encourage si Peter, ingon pa siya, nga giluwas ka sa ginoo, gipakamatyan kang Kristo sa cross, giulaan kanyag dugo, gibayran kanya sa dili kwarta kinabuhi niya ang gibayad sa cross parang imong kinabuhi magamit diha sa buluhaton sa Ginoo. Kini verse nag-emphasize di siya sa kadaku ug value di ay sa imuhang kinabuhi. O siguro ang tan-aw nato sa tong gugulingon murag ordinaryo lang ta dili man na kadato atong ginikanan simple lang mga tumpang panginabuhi ato ang panamit ordinaryo lang pero sa mata sa Dios naa kay eternal purpose, naa kay daku kayong katuyuan, gani ang imong paglungtad sa kalibutan, ang Dios mismo ang nagplano nini. Now, nini nga ka hapunon, gitagaan ko niyo tema nga born to, serve, born to serve, no? Gipakataw ka para mo sirbiso. O hopefully masabta na to, yun, nga ang imong kinabuhi, mga Gipakatao ka sa kalibutan para gyud mga lagad sa Ginoo. Si Pastor Ramon kaganina nakita nako na nga murag dili ka katuo pastor sa gihimo sa Ginoo sa kinabuhi. Actually si Pastor Ramon isa lang ni siya sa mga na-witness nako na nga murabag mga tao nga dili sila katuo nga gigamit sila sa Ginoo bitaw likod sa ilang mga kapakyasan. Gani diha master ang atong ginoo. Baliki ang Old Testament o ang New Testament hangtod karon kinsa man di ay ang kasagarang gipanggamit sa ginoo. Di ba katong dagko kayo ka mga kapakyasan? Di ba katong mga tao nga walay confidence silang kagulingon? Baliktad, kaya mga tao nga tagas kay tanaw silang kagulingon, mao ay gipang bagsak sa ginoo. O ang mga tao nga ordinaryo lang tanaw na silang kagulingon, mao ay gisaka sa ginoo, mao ay nanudlo sa mga dagkong mga tao isa ka butang nga gikinahanglan nang gid sa Ginoo nato humility pagpaubos kay hangtod taas kag tan-aw si mong kaugalingon ibagsak ka sa Ginoo pero kung naka sa ubos, bangunon ka sa Ginoo gamiton ka para sa iyang kahimayaan now nakapangutan na baka sukad si mong kinabuhi kung unsay imong katuyuan di ba common man nato ambot mga mama mga papa na, na ba imong anak nimo one time pa unsa may akong purpose pa ah, siguro dili kayo specific pero <coughs> kasagaran atong mga mga anak mga utana, pa unsa may nindot nga kurso unsa may nindot kwaon, na kung kwaon ni college nako di ba siguro nangutana mo unsa gyoy purpose sa imuhang kinabuhi na sultian tika kung hangtod karon wala pa ka kay balo unsay imong purpose lisud biya na siya Kana bito magdrive drive kag bisikleta, unya wala ka kay balu asa ka padulong, di ba? Dili ka kay balu. kung naabot na ka or wala pa. Kinsa may nakasuway din ni sakay og jeep. Unya nangutana ka, "Kuya asa man ni padulong?" Ningon ang driver, "Bisag asa lang ni ma'am, sakay lang." Musa kay bagud ka. Kay sa atong kinabuhi gusto tag klarong padulngan, di ba? Sigurista biya Gusto na to atong anak makahuman. Gusto nato to atong negosyo mulambo. Gusto ta dili tamalkan si kung palit usa ka kilong bugas. Gusto ta klaro nga direksyon. Na gusto na ko nini nga kaponon, makahibalo pud ka ngano din gibuhat ka sa Ginoo. Unsa di katuyuan niya nga gipakatao man ka sa kalibutan? Tan-aw nimo, gipakatao lang ka sa kalibutan para mahimong inahan? Para mahimong amahan, di ba? Kung mauna ay disinyos kinabuhi, di ba boring kayo? dili ingon ana ang hunahuna sa atong Dios. Ang plano gani sa Dios di man lang sa yuta taman hangtod sa eternidad. In ana kalapad ang hunahuna ug ka brilliant ang hunahuna sa Dios nga naa gid say katuyuan sa imong kinabuhi nga sukad hangtod siguro karon posible wala pa na nimo na discover. O ma-discover lang nimo ng imong katuyuan kung seryoso nimo ang pagduol sa Dios o ang pagpangalagad niya. Kay kung hangtod karon walay direksyon imong kinabuhi, walay purpose, lisod ka ayo, wala kalipay ang pagkinabuhi. Luya ba? Sikag pangalagad, pero mura bag kulang, kay hangtod dili ka muha sa imong katuyuan, dili gyud matagag meaning ang imuhang kinabuhi. Now, ang secular nagtudlo na to. May ngayon kong ni ang ato outside sa church ba? Mga eskwelahan, mga kompanya, mga tinudloan di sa gawas, ang secular nagtudlo sila nga ang tao kuno nga successful kwartahan. Di ba muna yung kasagaran tudlo sa secular? Kung nakay kwarta, successful ka. Kung naka-nindot nga mga sakyanan, successful ka. Kung daghan kag balay, successful ka. Kung naka-abroad, nakasuri-suri kag laing dapit, successful ka, di ba? Sa ato pa, usa ang tanaw na totoong kagalingon po, <coughs> failure. Wala tayo nindot nga sakyanan, wata to Hong Kong, wata to New Zealand, dili ta nindot og balay, tanaw na to, dili po ta, successful. Pero gusto na kong masayra ninyo ang sukdanan sa successful nga kinabuhi biya wala biya sa kwarta wala sa kanindot sa atong sinina wala sa kanindot sa atong balay ang sukdanan sa successful nga kinabuhi kung <coughs> nangalagad ba ka sa Ginoo o ang imong kinabuhi napuslan ba diha kaniya at the end of the day inig atubang nimo sa trono sa Dios Dili man sa mangutana unsay imong kursong nahuman. Dili sa mangutana unsay kadaghan imong bank accounts. Dili sa mangutana unsay kakasikat sa kalibutan. Inigatubang nimo sa trono sa Dios, mangutana sa unsay imong nabuhat para nako, para sa Ginoo. Ya tubaga daw na siya karon. Unsa may imong nabuhat na para sa Ginoo? Sa imong pagka pila na kahimna ang imong Dagha na memorize daghan na tag verse siguro no unsay imong nahimo na para sa Ginoo kontento na bata tungod kay nakapangalagad tanyag mga pila katuig. kontento na malang ta kay nagasimba ta every sunday dili gani ang mga apostoles tibuo kinabuhi nila ang ilang gihatag para sa Ginoo kayang ang atong kinabuhi sukad ta na bag-o kang Kristo dili na kita ang tag-iya iya na ta sa Ginoo amen. gani ingon ang verse na to, gilukat ka sa dugo ni Jesus kinabuhi ni Kristo ang iyang gibayad nimo and therefore ang ayan nang siya nga tagaan pod sa tibok nimong kinabuhi amen amen Lisud biya na siya sa tinud lang lisod himuon ang paghatag sa atong kinabuhi. dayo sayo na siya litukon pero lisod buhaton <coughs> mao bitaw na inigdawat ni mo sa Ginoo apil ni puyo ang balaang espiritu diha sa imong kinabuhi <coughs> ang trabaho sa balaang espiritu siya ang mulihok sa imong kinabuhi aron tagaan kag tinuod nga kabag-uhan Huwag ang iya ang mga kinabuhi, ma-perform mo di sa kaymayaan sa ato ang ginoo. Ingon nila, ng kalipay daw nasa kwarta. Kung tinood na siya, si Michael Jackson nung ang pinakamalipayong tao sa tibukalibutan. Si Kat, kwartahan, kailan mo Michael Jackson? wala siguro ang bago siguro murag picture na yun nakita kani mga gulang-gulang na kita siguro sa TV sa una ako ay kukabot na ng tawhana pod pero noon si Michael Jackson nga king of pop siya sa Amerika international sikat kwartahan guapo talented na nahalusta niya pero ang namatyan ni Michael Jackson naghikog si Michael Jackson <coughs> dili sa siya malipayon siyang kinabuhi bisag nagligid na siya kwarta Dili sa malipayon sa kinabuhi, timaan nga ang kwarta dili gyud maoid solusyon sa ka, kagulanan or kalipay sa kinabuhi. Kinsa pa, si Robin Williams, isa kasikat nga aktor sa Hollywood, komedyante nga tao, tanaw ni mo iya mga salida, puro sa komedyan, nagakatawa, malipayon, mura bag walay part ang kaguol sa iyang kinabuhi, pero nag-suicide po siya. Timaan, nga dili siya malipayon sa iyahang kinabuhi. Malipayon lang siya, nagpakaroon ingno na siya malipayon kung naasya at ubangan sa kamera. Pero likod sa kamera, masulubon si Robin Williams na inana usahay ang atong kinabuhi. Malipayon ta, uban sa tong pamilya, kuyog sa tong classmate, kuyog sa katrabaho pero inigulin na sa tumbalay balay magulanon ta dagantag tag pangutana ngano man niya akong kinabuhi ngano man niya akong mga anak ngano man niya akong pamilya ngano man niya akong relasyon ngano man niya akong sakit dagantag question og isa sa mga hinungdan nganong dili ta malipayon sa atong kinabuhi tungod kay wala ta nahaom diha sa kabubuton sa Dios salamat brad Si Satan dili siya gusto nga mga lagad ka sa Ginoo. Wa biya nalipay ang yawa karon nga ni attend ka sa Thanksgiving. <coughs> ang gusto ni Satan maglaroy-laroy lang kas gawas, imong paymuslan, imong pagkabatan-on, imong luggo imong kaugulingon sa bisyo, dauto nimo imong kaugulingon sa barkada, mangandoy ka ang mga walay pulos nga mga butang. Dili gusto sa yawa o sa mga demons ngang imong kinabuhi mabag o mga lagad diha sa Dios. Gani ang pinakadakong pagpangilad ni Satan nga buhato niya nato. Labi na natin mga young people din eh. Ganina nanganta mga youth. Mga youth, I know sa inyo generation. Tag-as pangandoy yun. Sangko na smarts. Ang ato mga youth karon ron, tag pangandoy. Sa una, kini sila mga tatay nato, mga lolo, lola, ila pangandoy lang man makakaon, di ba? May laglawas ang kabaw, makadaro matag adlaw, makapugas lag mais, makakaon lang. <coughs> Mayo na. Pero ang mga youth karon lahi. Oh, nagtudlo ko isa ka private school ko isulat sa ban paper inyong mga damgo, inyong mga dreams. Ay nay nagdrawing og planets. Suruyon daw niya tanang planets. Nay nangandoy sa at the age of 18 daw matuyok niyang tanang nasod sa kalibutan. Yung napakigin dito, iya daw minyuan si Limin Hu. Kinsa na, actually, wag ko idea. Korean, marag Korean na siya. Iya daw minyuan si Limin In anak wild o ginyo, ba, out of this world ang pangandoy ron sa mga youth. Ano tawo man mo, in anak po din yung pangandoy? <laughs> no? <laughs> Tag-as kay tag-pangandoy. Pero sulti-anti ka, dili na mao ang imong purpose gisugtan ka sa ginoo man rabaho, mudato, makapamilyag, nindot, manganak o daghan, munsa pa musikat, pero hinumdumi, dili na mao ang pinaka-purpose sa ginoo nga nung gibuhat ka. In town, gibuhat ka sa ginoo para lagi mo servisyo niya. Amen o ang pagpangalagad sa ginoo, once nangalagad ka sa ginoo, bahala na siya on sa ihatag niya sa ekstra nga pagpanalangin sa imong kinabuhi. Basta importante, nangalagad ka sa ginoo, kay nag sa langit, maunay tinuod nga sukdanan sa tinuod nga success. Amen. <coughs> Now, nabitaw to'y agila, usa ka Itlog sa agila nga napusa siya, nasagol siya sa itlog sa mga manok. karon may, may daku ang agila, nasagol siya sa mga piso sa mga manok. nagtuo da agila, nga manok siya. nasim sila'y inahan nga mungaan. Siyempre, ang agila, <coughs> lahi siya'y purma sa mga piso. Nasa'y paku nga taas, nasa'y nindot kay nga sungo, nasa'y nindot kay nga porma. Pero mangakha, mukaon o gwati, di ba? kay to lagi siyang manok siya kaysa na na iniagi nga mga agila ng lupad ingo ditong agila <coughs> ma kinsa man na sila ma anong nindot manghilatan aon ingon pudang ang mungaan ay mga agila na sila nak unsa man ang agila ma mga langgam na sila nak nga tagas kay lupad sila lang ang pinakahari sa tanang langgam nak dili ta kay balo sa ilang binuhatan kita manok lang ta mga kalang ta sayuta silanak dito nas babaw mulupad. <coughs> Ingon din tong agila. Ninduta nila mano, unta na agila pud unta ko. ya agila siya. Now, daghan sa mga Kristohanon nga nagtuo ta nga gidisenyo lang ta sa gagmayng mga butang. Muratag agila nga nagtuo tang manok ta. Nga atong pangandoy lang puro material, puro temporary lang, hinumdumi anak ka sa Dios gidesinyo ka sa dagko og tagas nga mga butang amen gidesign ka sa mga spiritual things mo na si Pablo ayaw tan-aw sa ituyutan tanon lang nga mga butang tan sa langit nun nga mga butang hinumdumi dako kay kag purpose gidesign ka mula baw pa sa mga hari sa kalibutan ug mo sa pangalan ni Jesus. ang mga apostles daw, ang mga apostoles na to, mananagat, unsa, pobre, ordinaryo na i tax collector, pero ginadumtan sa katilingban, kinsa si Pablo, si Pablo, nagpakabaga na nasisiyang si naong, kaya nanon may nga, murderer, kriminal, pero sa dang, nahimo siyang apostoles sa tong ginoo, iyang gipugos, nga mawala iyang kaulaw, puro ordinaryong tao, ang gigamit sa tong ginoo, pero unsa ni Tabo, ang mga hari ni Luhod prinsesa milohod ni bautismo pila kalibo ingon gi si Kristo nga gigamit niya mga ordinaryong mga tao para pakaulawan ang dato ug inila nga mga tao nga tag-as ug garbo hinumdumi ha kung imo lang pakuptan sa Ginoo imong kinabuhi matingala og maamis gyud ka sa imo hang maabtan kung imo lang yung tugutan nga ang ginoo gi sa imong kinabuhi dili ka katuo nga daghan di kayo kag mahimo para niya amen tungod kay giluwas na ka sa Dios na sa bag-o nang katuyuan sa imong kinabuhi <coughs> now nanata sa modern generation nga mga kabatan-unan karon mabatanon lang kung daog na kani kaning mga tatay na itong mga nanay ah, na na ilaha unya bitaw di ba tong mga youth karon ah, kaya na ni nako oh uihan na usay ang mga kanang mga anak na to uihan uh, na ikis ni mama sa una bata pa ikis pa di ba before mo ikis mo kapyot kapyos pas liog sa si iyang papa kay mangayog pampalit og chocolate <coughs> pero karon pagabot nag senior high Ay, mama, ikis kiss-kiss. Ay, eh. di ba, no say, mga youth, karon? Di na pa kiss di na lagi kay ulitaw og dalaga na sila ang mga youth karon murag feeling nato nato ha feeling nato ba kamao na tas tanang butang Nabito ako, anak <coughs> nakoy na ang kamagulangan na ako Seven years old ay kaduha si Sophie Four years old bisa ginana ilang edad feeling maayo na sila one time si 30 d nagbisikleta siya patudlo siya sokuptan kuptan na akong bangko katong kamauna ang padagan mukurbada nag ba inti pagkapangos bitaw kinsay taugon kita gihapon di na magpakupot iwakli ng kamot kay na lagi siya di na mukmo -mu. ako nga anak pod, magpamangaon di na magpahungit kay gusto nila sila na lang di hugaw kayong salog di ba na natay kinaiyaw sa nga dita magpahilabot sa Ginoo sakto Oo, muhimot ang plano excited kita sa tong plano, dili ta mo konsulta sa Ginoo, unyag mabangkrap, gino mo ipahim, pasanginlan, Di ba? Musulod tag mga butang unsa pa nga mga klase nga mga negosyo or plano, dili ta manangit sa gino kay feeling nato kamauta or eksperyensyado na taani. Pero ang Bible biya nagtawag sa natog little children. Gitawag beta sa Bible og mga gagmay mga bata. Ingon si John sa 1 John 2, 1, my little children. Kapila niya gibalik-balik ang term nga little children. <coughs> nga little children man. Unsa may kaalam sa little children? Wala. Atubangan sa atong amahan sa langit, mga gagmay ratang bata nga nag-agad pa sa pag-amuma sa atong amahan. Nasabda na to. Di ba ang bata, di pa siya kalakaw sa inkugulingon? Dili pagigidagan ni ma'am ganina di ang bata ni gawa sa karsada kay basig maligsan. Kaya mga bata, wala sila idea nga delikado ilang padulngan. Sa na nagibalita sa Sibu, nga bata na matay, <coughs> nagdula-dula man sa saksakanan, nagituslok man ng tinidor sa saksakanan. ba? Diba? Pagtuslok, ni Kirig, luwi kayong bata. Gitawag ta sa Bible og mga gagmay, bata. Kay naatay mga gusto, nagtuuta nga lingaw-lingaw lang, nagtuuta nga okay lang ni siya, nagtuuta nga wala bitay nakakita, okay lang, ginagmay lang bitaw ni siya, pero di ay mautoy, makadaot o makaguba na Sakto dili. Naatay mga plano nga wala takabalo nga makadaot di ay nato. to. Munang ingon si King Solomon sa Proverbs 14.12 na ay dalan nga pagtuo na to insakto pero sa unahan di ay makadaot nato. Ang punto nako na ko, nagkinahanglan gyud sa Dios para sa pagkinabuhi nini nga kalibutan. Amen. Bisag unsa pa nato ka bright kung wala tay giya sa amahan nato, dili gyud mahimong successful. <coughs> unsa man day purpose sa Ginoo nimo? Ang pag-serve sa Ginoo broad man kay no. Pero nako idugang. Na ka klasing will sa Ginoo sa imong life or purpose to. Ang general niya nga purpose o yung specific nga purpose. Una ni sa specific nga purpose. Ang Ginoo na specific nga purpose nimo. Gusto niya one day mahimo kang successful sa si imong business, one day maminyo ka nining idara, mga specific nga purpose. One day maminyo ka isa ka doktor, isa ba ka nurse. One day na naka-apo, one day mong mga anak, maminyo na, moplastor na, na specific nga pizza, specific nga year, specific nga occasion, tananbiyak no? na na-specific ito ang kinabuhi. Pero <clears throat> na-apo'y general nga purpose ang ginoo para nimo. Unsa man ng general, regardless sa imong background, bata man ka, tigulang man ka, dato ba or ordinary lang daghan ba kag kapakyasan or dili kaayo bisag unsay imong background ang Ginoo naging isa ka purpose ta tong tanan ug kana ang paghimaya kaniya daghan sa purpose atong kinabuhi ug dili nimo madiscover ang imuhang purpose kung dili ka magsugod sa Ginoo ang katigulangan nato sa na so, moingon sila gilamat man tadong kasi buhaton dayon kung lamaton ingon nila. <coughs> Balihong sinina, no di ba? Oh. Balihon ding sinina kay gilamat na, kinsa okay, nakatambot sinaka try na dire. Eh. <coughs> Ako sa una naghubo pud ko. Unya paghubo gilamok na nun ko kay kilom-kilom naman to sa mong lugar. Ang ah, nagdagandagan ko kay perdi naghanang lamok kay eh, nakaabot nogos balay. Eh. <coughs> Sakto siguro. Di ba? Kung nawala ka sa dalan, mubalik gid ka kung asa ka gikan aron makit-an nimo ang insaktong dalan. Now, paminaw, kung gusto ka madiscover ni mo imong purpose, dapat una na kay personal good nga relationship sa, sa ginoo. Ayaw pagtaghap taghap-taghap. Kinsay nagtutuod rin swerte. Diba? Bah ma pa may nabasol yung lingaw, basin swerte hon. <coughs> diba? Nga magsimang tagpamasin nga na may klarong direksyon ng ginoo. O aron makita nimo ang klarong direksyon sa Ginoo, magsugod jud ka sa Ginoo. Magsugod ka sa usa ka personal nga relasyon sa Dios. Dili igo ng simba-simba lang. Daghang uban nagsimba-simba nyo pa kasabot unsay si kaluwasan. Ayaw ng simba lang. Klaruha gyud ang imong relasyon sa Ginoo. Hinulsuli imong sala, tuohi dawata sesos ng imong manluluwas kung na kay relasyon sa Ginoo na secure na nimo imong salvation wala pa di na human daghan biyang Kristohanon ang nangutana unsa magi purpose nako kay kung wala ka kay balo si purpose miserable ang atong kinabuhi mao nang naay mga Kristohanon nga nahimong defeated ang ilahang Christian life kana bang murag pildi tan-aon walay kalipay walay kalinaw gubot nga kristohanon manunta tungkol kay dili garantiya nga nakadawat sa ginoo nindot na ang kinabuhi. Human ni dawat sa ginoo, dapat musunod ka sa iyahang kabubuton. Gitawag ni siyang process of sanctification. Ang process of sanctification, human kami dawat ni Christ, ang sunod nga mission sa Ginoo nimo hinahinayo niya bag ang imong kinabuhi sa ako dili ko may muluto pero one time nagluto ko naghiwa ko <coughs> kanabang luya paghiwa na ko sluya di ba nagandang may muluto siguro din ni hiwao ni mong panit sa luya ilahi ni mong hugaw ilahi ni limpyo sakto Si kaghiwa, si kaghiwa, mong hugaw, ilahi o mong limpyo. <clears throat> Money process of sanctification. Human ni dawat ni Christ, ginalahi niya ang mga hugaw ng mga butang para malimpyo ka sa hinay-hinay. Nasabtan. Kay kung mahinay-hinay limpyo sa ginoo, diha nimo mong hinay-hinay makitaan ang imuhang katuyuan. Dili gyud ka mag, ma mag sa Ginoo hangtod nga dili kanya masiparit sa dili maong mga butang. Mo nang pagdawat nimo kay Kristo Hesus, matingala ka nga naanay hinay-hinay nga kabag-uhan nimo. Ang imong mga barkada makabantay na nganong di man ka na brad. O na siguro ka gagmay lang, di man siguro ka na, kadali mawala. Pero timan igyud ni Ilhanan gani nga naa nakas Ginoo duna na gyud kay kabag-uhan bisan pag badlungon ka baguhon gyud ka sa Ginoo bisan pag unsa kagahi imong kasing-kasing basta si Kristo na nas imong kinabuhi baguhon gyud ka niya kay unsa man diay gibuhat sa Holy Spirit nga nagpuyo nimo kung dili siya kabag-o sa imuhang kinabuhi amen kumuingon bitaw ko ninyo nga mga kigsuunan pasinsay kayo na na late ko For example ha <coughs> moingon ko ninyo nga na late ko kay nabanggaan ko 10 wheeler truck may nalang gani kay nabanggaan ko wala ra ko na unsa munang na late ko duha lang inyong conclusion number one baka kun si pastor John Mabanggaan kag ten wheeler truck, wala ka na unsa. O ikaw ikadua pwede mo ingon nga ah nawala ni sa saktong hunahuna si Pastor Jan. Kay posible ko naghimo-himog storya. Ah. Ang realidad mo ni kung ang tao mabanggaan og oh, 10 wheeler truck bungka siya, sakto? Karon mangutana ko ninyo, kinsa may mas powerful? Kinsa may mas kusgan, ang 10 wheeler truck or ang Dios? Kinsa? ang Dios. Once na encounter ni mong Dios sa imong kinabuhi, baguhon gyud niya. Amen. Bisan pag unsa ka kagahi, bisan pag unsa ka si mong biso, kung ang ginuunay imong banggaan si mong kinabuhi, mobilin sa ibidinsa, nga iya gyud kang ka gibag Pero kung wala ka na baguhang o karon, basin walay Dios pa naglihok nimo ug mao na bisag unsaon ni mughilak, Lord nganong dili ko malipayon nganong dili ko malinaon nganong miserable akong kinabuhi nganong wani mo dungga kong prayers basin wala pagyud ka tinud anay na plaster og nakadawat kang Kristo Hesus Mo nininga nga kahaponon dili ni may tungod sa relihiyon dili relihiyon ang manluluwas nato si Kristo Hesus siya'y namatay sa cross, gibayran niya ang imong mga sala, wala lang kanya patuluig, usa ka dugo, tibok dugo, ni Jesus nahurot dito sa cross. One time, ingon ang general soldier, i-check daw ng tawahan, nagpatay na ba na? Gidugang in taon sa sundalo, kumuli, muriak ba tong ginoo? Gidugang siya sa kilid, wala na milihok si Christ, kaya namatay na siya. Ingon ang Bible, ni Agas ang dugo, ug ang tubig gikan sa lawas ni Jesus. Gipakamatyan kaniya sa cross sa ato pa bililuhon ang imong kinabuhi. Kinsa gud ka nga iya kang pakamatyan. Kinsa man ka nga padadaan ka amahag manluluwas diri sa yuta. Kinsaman man ka nga daginuton ta sa Ginoo, abog lang ta nga nabuhi tungod sa grasya sa Dios. Wala pulos, wala gyud nahot pero gikaluyan ka sa Dios ayog sayangi ang kaluoy niya sa si imong kinabuhi namatay sa para nimo and therefore di man takabayad ni ana serbisyo siya sa tibuok nimong kinabuhi amen amen gani kulangon pa nga tong kinabuhi diha sa pagserve <coughs> sa Ginoo so magsugod tanan sa atong Ginoo ingon si Paul sa Romans 12:2 Ingon si Pablo sa Roma 12.2 Nga ayaw pagsundog sa hulagway sa kalibutan. Ingon din si Pablo, Usba ang imong hunahuna. Ang term yang gigamit is renew your mind. Repentance na sa si galeg soon. Ang pinaka number one nga requirement parang imong kinabuhi makatarong kag pangalagad sa Ginoo ug madiscover ang imong purpose number one, repentance. Ang repentance sa Grego gitawag ni metanoia sa Bisaya paghinulsol sa sala. Ang repentance <coughs> mao ni pag-angko nimo nga ikaw makasasala, Ginoo pasaylo ako ug andam nako mubalik nimo. Paminaw, hangtod nga walay paghinulsol sa imong kasing-kasing dili gyud kalihok ang Ginoo nimo magsuffer ta sa mga konsekwensya sa atong binuhatan ug di sa mo panalangin sa imong kinabuhi ug di gyud niyo makita ang iyang katuyuan repentance ang pinakaunang aksyon sa tao sa pagduol sa Ginoo repentance Lord, pasaylo ako sa kong sala, og andam na ko ginoo mo balik diha nimo makasasala mangudta naatay tinaguang sala <clears throat> naatay sala nga nakita sa tao mas daghan tag sala nga wala nila nakitaan sakto kasagaran natong ginapangayog pasaylo katumang dagkong sala Gino pasaylo ako gaganiya nakasala ko pero ang ginagmay wala kayo nato na gilitok Tagaadlaw dagan kita gagmayng sala han to nagfile na siya 1 year, 2 years, 10 years ato pag-exist Ang mga ginagmayng sala, wala na to na pangay pagpasaylo o guatay plano gani nga baguho na. Naatay sala. Ingon si si David, Lord, limpiuya akong kasing-kasing aron madungog nimo Ginoo ginoong akong mga pag-ampo. Hinungdan nganong dili matubag atong mga pag-ampo kay napuno og sala ang atong kasing-kasing. Ang solusyon, repentance. Paghinulsol sa sala. Si Zacchaeus, one time si Christ, may sa balay ni Zacchaeus, <coughs> katubang mubo nga tao. Ingon din si Zacchaeus, gino ato ta sa balay, ni ato si Kristo sa balay ni Zacchaeus. Nagwali si Kristo dito sa balay ni Zacchaeus, nag Bible study si Christ ingon din si Christ, karong adlaw miabot ang kaluwasan niini ini nga panimalay. Unsay giingon ni Zacchaeus? Unsay giingon ni Zacchaeus sa diyang nadungog niya ang minsay sa maayong balita? Naghinulsol si Zacchaeus. Unsay pamatuod nga si Zacchaeus naghinulsol siyang sala? Miingon siya, paminaw. Miingon siya, Ginoo, andam kong muuli sa akong gitikas. Kung naman ko'y gitikasan nga tao, ibalik na ko times two. Tanang gitikasan ako gino, ibalik na ko ang akong gihimo nga di mao nga'to kanila. Ang repentance, duna ni pagtinguha nga mabag-o ang imong kinabuhi. Nasabtan, ang repentance dili lang ni pagmahay sa imong sala, naagid kay tinguha nga mabag-o. Nining orasa, bisan pag unsao na kung sagit din he, kung wala kay tinguha nga magbago, muuntol lang ang mensahe sa Dios o walay tinuod nga espiritu sa pagpasalamat. Kay tinuod nga espiritu sa pagpasalamat, naagikan sa kasing-kasing, bisan pag watay handa, bisan pag watay nindot nga dapit, pero kung dunatay bakanti, naghinulsol nga kasing-kasing, Gikan sa mga sala ang Dios molihok ug diha pa lang nga magambak-ambak nata sa pagpasalamat. Amen. Walay unod ang pagpasalamat hangtod dili mo intervene ang Ginoo, hangtod dili sa magpataliwala sa ato ang pundok. Gani si Moses ingon pang pa gino, Moses, tangtanga imo ang sandal kay balaan kani nga dapit asa ang Dios makigtagbo sa iyang katawhan mahimong balaan kana nga dapit duha tulo magtigom sa pangalan sa Ginoo sa gingon naa si Kristo sa taliwala <clears throat> atong di-claim nga nagtigom ta nagsangyaw tas pulong sa Ginoo ang Ginoo naa sa atong taliwala pero naghulat sa dunay usa ka kasing-kasing karon nga naminaw nga anda mo hinulsol siyang sala maminaw sa pulong sa gino, ug moingon Lord, please, baguha ang akong kinabuhi. Ingon, anak ba ang imong kasing-kasing? Si Judas, kuman niya si Kristo og 30 pieces of silver, kantidad ka na sa noibika ka bulan nga swildo. Naibog si Judas sa kwarta. O sige mong Judas, nakita niya si Kristo, gidakop, gikulata, na konsensya siya, iyang gibalik ang kwarta, iyang gilabay. O oh, ako nang giuli ang kwarta, wala na ko'y tulubago niya ng Kristo. Nagbasol si Judas iyang gibuhat, pero pag sa siya gihimo niya, midagan siya palayo sa ginoo, o gani, naghikog. Dili na repentance. Ang repentance mo ang gihimong Pedro. Gidenay ni Kristo si ni Pedro si Kristo katulong higayon, di ba? Nakonsensya si Pedro kay humanyag dinay ni Kristo gikulata si Kristo. Pagkabanaw ni Kristo ingon si Kristo, Pedro mo balik pa ba kanako? Nihilak si Pedro ingon sa Lord pasaylo ko sa akong mga sala, andam ko mo balik nimo. Ang tinuod nga repentance o paghinulsol, andam ka mubalik sa ginoo wala sa labot sa imong sala 2000 years iya naman ang gibayran sa cross dili ni may tungod sa imong sala mahitungod na ni sa imong decision andam ba ka mo balik sa Ginoo tinudoon ba nimo ang imong pagpangalagad niya dugay na niyang gibayran imong mga sala nan kinsa ka nga imo pang basulon ang imuhang kaugalingon balik sa Ginoo mo nay tinuod nga kasing-kasing sa paghinolsol. Kinomdomo mo sa prodigal son katong bata nga usik-usikan di ba nilaya sa balay siya amahan. mahan human niya gasto tanan niyang kwarta unsa gingon mubalik ko sa balay sa akong amahan mangayo kog pasaylo sa akong mga sala repentance mubalik ka andam ka mubalik sa Ginoo ug mangayog pasaylo sa mga sala ug muhimog dakong desisyon isa pa, kuman ka maginulsol si mong sala, dapat imong kinabuhi, imuning gipaatiman sa pulong sa ginoo. <clears throat> ang pulong sa ginoo, mauni mapa sa atong kinabuhi. Dili lang igo ng hilak-hilak, sorry Lord, sorry Lord, dapat dunay ay Bible, amen. Na'y pulong sa ginoo, nabitaw to'y tao, Nabdan sa usa ka oras, isa ang iyang kwintas na gold. Ingon din tong babae, Kuya, Nagunsa man kada kuya ganina ra makagtuwa-tuwa dia sa gipangita ingon din si tatay. Day tabangi kog pangita din nawala akong kwintas day nga gold. Mo batay dini dini nawala gitay. <clears throat> ingon din si tatay. Dili day didto nawala sa unahan day. Nya naman ka din ni. Eh. Ngit-ngit man didto. Na man dining hayag. Lisod pangitaon ang butang kung nakasngit-ngit sakto. Tagaadlaw ta sigig pangita sa maayong mga butang, maayong panlawas, maayong panginabuhi. Pero kung wala ka nagiyahan sa pulong sa gino, sama ka sa tao nga nangita sa ngit-ngit nga dapit. Usay nagtuo nga suwaki, tuyom di ay. <coughs> di ma, hubag yung mata, yung kamot. <coughs> Muna nga kung gusto ka kasiguraduhan at imanay mo kagulingon sa pagpaminaw sa pulong sa gino. Amen dapat na kay daily nga devotional matag buntag or matag matagadlaw, or matag adlaw dapat na agyud kay ginabasa nga pulong sa Ginoo bisag unsay imong gibasa diya kay ang Ginoo moy mohatag nimog lamdag sa hunahuna nga dili ka makahimog sipyat nga mga desisyon niya ng adlaw amen pulong sa Ginoo isa pa gawas nga repentance pulong sa Ginoo limti na pod di imong dili mao nga kagahapon daghan na to, na slave ta sa itong mga past nga mga background. Si Pablo, kung na may usa ka tao, nga diligid makapangalagad sa ginoo, isa, pwede ani si Pablo. Pwede niya yung rason, awa ha, sa si Pablo, wapasa niya Kristuhanon, kristohanon, kriminal si Pablo. Dagan siya gipang prisong kristohanon, naapod siya gipang patay ng mga Kristuhanon. Pagka Kristohanon ni Pablo, pwede niya basulo niyang kaguliyon. Gani, gikadlukan siya sa mga Kristohanon. One time si Pablo, may, may sagol siya sa mga Christians. Ni Aksog na mga ay nagdadadri kay kriminal na. Ingon di punta ang itong isa kapusol, di liyo ay gibago na ni Ulaw ang kinabuhin ni Pablo. Wali, wali ka niya sa una ikay nagpatayan ng imong gipangwalihan, nagplano kang ipapisuho na siya. Pero unsay gingon ni Pablo, sa Philippians 3:13 to 14 ningon sa gikalimtan nako ang mga nanglabay ug nag-focus ko sa umaabot. Philippians 3:13 to 14. Ingon si Paul, akong gilimtan ang nanglabay ug nag-focus ko sa umaabot ng mga butang hangtod dili ni mo limtan imong mga kagahapon nga mga kapakyasan dili jud ka ka move forward na uban din ni eh. si pagkagbasol si mong sala sa una sige pa kag blame labi nag nakita nimo ang damage dako kay damage nga nabuhat as long as imo na nagipangayog pa saylo sa Ginoo limti na na amen ingon si ingon si John kung imo nang gi-confess sa Ginoo gilimpyuhan na kaniya limti mong past Ug lastly, ayaw limitahi ang gahom sa Ginoo sa pagbag-o sa imong kinabuhi. Ang pinaka you know, sa Cebu, niuso na pagbalik ang tulis, ang mga call center agents dito nga mulig kadlawon tag alas 2, alas 3, alas 4 kadlawon, daghan ang ipangtulis didto. Pero ang pinaka safety nga dapit sa kalibutan sultian ta mo naa sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Amen. Wa naging mas mo safety pa diha parents, I know nagtinguha mo inyong anak, mahimong secure ilang future. Dili sila mo ato sa barkada, dili sila mo ato sa bisyo, gusto ninyo nga one day, may mo silang successful. Paalagara sila sa ginoo. Amen. Suportai sila nga mga lagad sa Dios. Suportai sila mo involved sa activity. Ang ginoo mo mag-protect ug bahala sa ilang ugma. Amen, parents and youth aron mabalaka mabalakay mo ginikanan involved sa church na di ang pinaka the best nga plano sa Ginoo you know what sa diang nag school seminary wala gyud plano magpastor. third year ko mi decide nga magpastor ko First year, second year, tunga-tunga sa third year, ingon ko, dili ko magpastor, dili po ko magdikon, eskwela-eskwela lang ko kay mang dibati kong tao. Selfish o puno kay ko sa pride yun sa una, honestly. Abi ni mo, dili biya inanak malipayo na kung kinabuhi. Pero sa diyang mihimo kong commitment nga Lord, mamastor ko. Third year ko, hapit ng graduation, na disgrasya kong motor. Hapit ko na latayan og bus. mi break ang bus, tadyo ko tungod sa bumper sa bus. Natangtang pagid akong helmet. Ikaduang disgrasya nako ko, kaya wapag naminaw sa ginoo, ikaduang disgrasya na ko, nakaligis na kong tao. Ni crack iyang bukog, gipasimento dayon namo Nagsusten, nagsustento ko nyag 6 months tanan akong allowance dito padulong niya bisag pang gasolina pang palit og medias wala na koy pampalit wala kay balaw akong ginikanan ngin ang kinabuhi dito na ko gihatag sa nabanggaan nako kay naluoy ko nila ordinaryo og pobre lang hangtod mingod ko one time sa rooftop sa seminary mihila ko lord willing nako magpastor gihimo na ko ang commitment. First time sa akong life, mihimo ko commitment sa ginoo. O dito na ko nakita, hinay-hinay ang pagbangon sa ginoo na ko. Nga doon na na'y kalinaw, doon na na'y kalipay, doon na na'y klarong direksyon na akong kinaboy. Nga bisan sa simple kayo nga friendship, simple nga mga butang, simple nga mga achievements, malipayon kay kustanan. Hangto dili ka mo kumit fully sa Ginoo dili gyud nimo makita ang kalipay sa pagpangalagad sa Ginoo kining kinabuhing Kristohanon usa lang ang kondisyon sa Ginoo tinud sa pag-alagad sa bahala sa imong kinabuhi kay kung imong tiaw-tiawa ng pagpangalagad sa Ginoo bugat kaayo mo serbisyo gyud kapoy kaayo mo sulwinning Bugat kayong Bible sa Adlang Domingo. Alimuot kayang church. Dali kita makakitag away. Di ita palupig. Why gugma ta sa sing kaigsod. Pero kung imong ito, totally surrender imong life diya sa pagpangalagad sa ginoo gaan kayo dadun imong kinabuhi o bisan sa simpleng mga butang dali kay ka magmalipahin o maingon Lord thank you kaayo di ba mo na inungdan ng inabuhi ta gusto tag malinaon nga kinabuhi gusto tag malipayon nga kinabuhi. Kung imong siriso ang pagpangalagad sa ginoo, tanawa ang mga apostoles. Gipang persecute sila, pero kontento sila sa ilang kamatayon. Si Paul, unsa si Paul, hapit sa namatay, gipriso sa bilangguan. Pagkatiguang ni Paul, gisulat niyang letter kang niyang Timothy, ngon si Paul, Timothy, excited na kumadtog langit, excited na kuskoronang giandam sa Ginoo nako. Bisan wa si kwarta, wa mga kayutaan, wa bandi, pero yung sa excited ko sa ihatag na corona sa ginoo nako na success ang tawag ni ana. Malipayon, kontento ka sa imong kinabuhi, it surrender o i-commit lang yun imong life diha para kaniya. Andam ba ta muhimog commitment sa ginoo? Amen? Andam ba ta muhimog commitment sa ginoo? Amen? Amen. Manindog ta palihog ug atong iduko atong mga ulo ug atong ipiyong atong mga mata ug urasa, orasa, ang Ginoo si mong kinabuhi himo og commitment daghan pagkabutan nga mahimo para sa Ginoo dili lang kadiya taman daghan pa kay kag mahimo para niya ug hangtod karon nagsigig hulat ang Dios kanus aka mo barog kamus aka mo saad kanus aka maninood sa iyong pagpangalagad sa Ginoo daghan sa kalag andam ni musunahan naghulat lang sa kanus aka magpagamit diha kaniya munang nining urasa, mohimo kag disisod